hello mga bay, mayong panglawas ka natong tanan. Aniyan ang sa inyong maestro sa Facebook. Nga ang Facebook, gihimong radyo. Mga bay, our lesson for today is about ish mawas ni no. Hello, goodbye Kuwait, hello Philippines, and hello world. Goodbye Kuwait na kita mga bay no. So hinaot ta nga madayon. O ang atong lesson karong adlaw kung saan pagluto aning ilahang gitawag diri nga ish mawas maarabian. Kung sa Arabic pa, kung sa English rice with munggo and shrimp. Sa Bisaya pa ni nga bugas nga gisagulan og munggos ug kining ulang. So mo ni atong mga ingredients no, ang mga bay no, ang ilang gitawag nga spent. Ang ilang gitawag nga spent ug kini ilahang fresh nga coriander. Ang kato among among giani dito sa among mga tanom. Ug syempre ang atong ahos na kontra sa high blood, kamatis pampahami sa kutis, ug sibuyas pampawala sakit sa lawas. Dara mga bay ang atong ingredients. And syempre ang bugas tunga ra ni sa salmon ang akong lungagon no, kay si tatay ra may mukaon. And ang ato ang ulang dry ni siya nga rabyan no. Dry rabyan, tungag salmon nga bugas, ug tungag salmon sab nga munggos, kinilang munggos diri nga pinikas. So mao ni ang among bugas diri bay no. Gitawag nila diri og Indian white basmati rice, anti-diabetic man ni siya nga bugas bay. So walay angay kahadlukan. Naara ang salmonan no, pila ka gantang inyong gusto. Kabalo kaingon mo wa ko'y salmonan dinhi, do na ko'y salmonan dinhi. Kay numdum ganing salmonan sa una mamaylog bugas silingan. No, maylog bugas duha ka salmon. Tulo ka salmon usa ka gantang. Abda na pila ka bulan ay mabayran, ay mailisan. Di na ko'y salmonan diri. Astilan mo na isugdanan ako maglungag ko. So ako sa ning tadtaron mga bay no, kaning dahon sa kanding nga atong isagol, iposan ako di kajot. As you can see, natagtad na nato ang spent o kining coriander fresh. And then prepare na nato ang atong mga kinahanglan aron nga diretso na ang atong pagluto. So mo ni ang munggos ako ni siyang gihumol og duha ka oras kay para manggawas ni iya mga panit. Kay dili man sila ganahan ang panit no. So ato aning ipaanod ning mga panit aning munggos. Mga gamay ra atong ibilin. Tamsa ako sang saluran ang tubig no, kay sayang kay tubig. Mahal ra bataw ni kayo ang tubig. Uy, inahan. So mo ni. So di ara mga bay, nakuha na ang panit no sa munggos. Medyo daghan na ang puti kaysa sa green. And isunod na to ning dry nga shrimp. Atuan ni siyang hugasan. Kay lubko ni siya. Kusad ning humulog duha ka oras no para mahumok. Dali ra lubkon. So mao na niya nga to ang lubkanan mga bay no, mga lubukanan na to dinhi. Atuan ni siyang lubkon og pino kayo sa nga tanan. Makinumdum man ko aning lubukanan oy sa unang panahon. Maglubok ra mi og kining bugas, kining makaaniin taon mi sa among umang gamay. Lubkon ra namang bugas kay wa mi bayad sa galingan. Dayon baka lubok og bugas, magtuba dayon mi og saging kitong linghod-linghod nga igo gid himo luyangon no. Lami kay ta. Gimingaw na mahinoon ko sa kadyot luyang saging te. Namit gid sina. Nalog ko na to ni siya bay no, pino ka isa nga tanan. So di ara mga bay no, pino na kayo siya. As in nadugmok na. Dayon magandam din sa itong mga spices. Dili na nato siya asinan kay parat na kaayo na siyang kuan. Ato lang pong tilawan no ang tubig niya taod-taod kung okay na bang timplada. Kani lemon powder gamay lang. Onion powder tagagmay lang kay gamay ra mi tunga ra mi salmon. Ginger powder. Dumating lang sad. Kining atong garlic powder. Daghan man sila mga panimpla din higot na bisyo ani nila biga niya. Kani coriander powder. Kani ilahang
cumin powder. Daghanon na to ang cumin powder, yung bahog ilok. Kay pampawala ni sa langsa sa shrimp na. And syempre, ang ato ang luya nga dilaw powder. Ilang coriander powder, kitawon na diri og kurkum. Ubay-ubayon sad nato. And kinilang saparan powder. Kinilang saparan powder. So, muna atong mga panimplan, no? Ato na andam, para diretso na atong luto. Initon sa nato og maayo ang atong kaldero, no? Kay para diretso na ta. Dara? Ito na butangan og oil. Bayon na nato ang oil kay panggisahon man ni tanan. Initon sa nato na, nato itilon na itong mga panakot. So, init na nga to ang kaldero, ang idibol. So, ato na ilunod ang ahos. Ahos man akong nahanjog lunod ba, no? Para humot yun ang imong niluto, no? Hindi na akong kuan. Ato sa aning pa-brown nun gamay. Mga man ipagpahumot sa imong niluto nga bisag langsa, kay mawala ang langsa. Inahon na to na, ay na to, ni brown na siya. So, isunod na nato ning kamatis ug sibuyas. Nayan sa natong kayo kay na kasi maulbo tan simbako lang. Okay, ato sa nang lutoon ug maayo nga mga lamasa. Di ara mga bahay, no, medyo na luto-luto na nga ato mga lamasa, kamatis, sibuyas ug ahos. Isunod na ni nato ning coriander ug kanilang spent powder. Okay yun nato pag-ayo mga bahay, no. Dara. Dayon, medyo naluto-luto na siya. Take time para magisa ug maayo ang inyong mga lamas. And atuan na ilunod ang ato mga spices. Mga lalang mananap. Yara. Uy. Di man ka matagak. Okay. Ato lang nang waswasan unya taod-taod apil sa sabaw para sayang man ang ubang kuan. Yara, nagisa na nato na. And then, isunod na nato gisa ang ulang nga ato ang gilubok. Ito na ning isunod og gisa. Oh, come on. Di ara mga bay na ato nang nalunod ang ato ang ulang gidugmok. Ito na siyang gisahon o kayon pag-ayo. Okay, tag 5, tag piso, tag 2, 5, 3. Tira mga bay. Ito ang potahi karong adlaw. Loks. So yummy. So yummy. So nawala na ang oil, na dry na siya. Gihigop nagmay sa ulang. Ito na siyang gisahon og taman-taman. Naluto na mga bay, no? Nagisa na nato og maayo. Ato anang kuan. Kuhaon na to kay atong itapping unya sa kanon. Itong ilain diri. Mga siguro mga 1/4 sa ulang nga inyong gigisa, no? Inyo siyang ibanan para matappings sa kanon. Dara. Para toppings na unya. Atuan na ning ilunod ning munggos. Na naman to'y tubig-tubig to ang munggos. Nakita nyo ganiha nga nag-dry na ang ulang. So karon medyo napunan ang iyang kuhan. Muna na igisa-gisa na to. Di na nato tudugang nga nag-idibol. Kaya medyo daghan na ka ito. Okay. Sagdaan sa nato diha. Nagpabukal na ko og tubig. Andam para sabaw. Daghimo ko diri ice egg. Gutom ko. Dalang hungit na ni. Hintas nagkaon. Dara akong nganon sa kaldero. Purya-buyag. Imuhas ang pasagdaan. Gamay ba, no? Mga 3 minutes siguro. Nga magisa-gisa or 5 minutes. Aron medyo maluto-luto ang munggos. Medyo luto naman tong munggos. Kaya ito naman tong gihumol og 2 ka oras. So, ang bugas, ihumol lang nimo mga 10 to 15 minutes. And ara, medyo okay na siya, no? Na kuan-kuan na luto-luto na gamay. So ato nang ilunod ang bugas. Dira ang bugas nga tungag salmon. Tuwa sa aning kuaag tubig.
Dayon atuan ang ilunod din he. Tungag salmon nga bugas. Dera nalunod na nato ang bugas bay no. Then ang ulang nga inyong gamito na ni 1/4 kilo mga bay. Tunga ra sa salmon depende sa inyong lutoon no. Amo na lay mag-adjust. Kung usa ka salmon yung lutoon so tungag kilo nga ulang kay ang kuan pa man ko ninyong itapis-taping sa ibabaw. Pwede sa dinyo ni sagulan og fresh nga shrimp pero wala may fresh karon so kaon naman akong tatay aning puro dry. Lami sad ni siya og naay fresh. So ato sa anang pa pitik-pitikon diha gamay papatak-patakon sa nato siya diha gamay no. So samtang magpaabot din nga magtingog-tingog na nabay no para mo tuhop gyud ang iyang kalami. Magpabombo radyo sa ta sa atong mga kahigalaan nga kuwang nabasahan no kay Little Pumpkins hilo kanimo bay the Philippines treasure hilo nimo bay kay Lia Ilogsong kay Habibti Sese kay Ani Tangob o Tangob kay Rosa Selvag, kay Juan Iligo, Juan Iligo, Lucy Hitter, kay Wandering Inday, kay Ligaya Ansok Alcansado, diha sa Hong Kong bay, kay Renz Robio, kay Jovian de la Cruz, kay Jovi Balaba, kay Nancy Nis, og sa imuhang inahan bay, kay Nancy Nis or Nice Banig sa imong inahan dahang salamat bay ha. Nagtingtuking mo sa imong inahan, masumbong din imong inahan kanay mo nga about kana dahang salamat kay Ruan Reyes bani o Reyes ambot lang bay, Marie Chris Prias, kay Angelina Cantina Strike og kay Mati Ibanez nga nangutana sa akong edad no. So mo na reply natin kadi abay kung pila na katuig, pila na ang akong hinuigon. Natawo ko atong 1984 ug karon 2018 na ta busa. Ang 2018 di na makwenta na gayang 2018 kay puhon mapa may pag sa ulog na ko sa akong adlaw natawhan ning miaging Disyembre 25, 2017. So 2017 na lang ta i-minus na to ang ang 1984. So 33 na akong panuigon by no. So, oh my God, I can't believe that nga natigulang na akong edad. Mga bay, so ito 33 na nga akong panuigon. Salamat Lord sa akong sa akong bagong tuig sa akong kinabuhi sa tanang mga experience sa akong kinabuhi nga mo'y nagtudlo ka nako nga ako magmalig-ong karon nahimong ihimplo nga maghupay sa akong mga isikatawa. Daghang salamat Lord sa dakong oportunidad nga gihatag kanako maghupay sa mga gilamhan sa mga kasing-kasing nga nangaging sa mga kasing-kasing nga magulanon. Daghang salamat nga bisan pag sa akong mga problema usab sa akong kaugalingong problema. Wala lang ako naginahuna, ako lang ginahuna na makatabang ko sa akong isikataw, makahupay intahan sa mga kagulanan, dahil di lalim yung mulayo ta sa itong mga pamalas kinabuhi. So ang tuso nato ning tanan nga kapalaran ng gihatod ka nato. So di ara gapitik-pitik na so butangan na nato og tubig, napabukal mo og tubig. Mura ni kasimple mga bahay no. So, gamayon lang nimo ang tubig kay unsa ni, igo lang mo lapaw gamay. Kay imuha naman ning mga nahumul-humul so gamay nga tubig na lang kinahanglan ni ini. Aron maluto so tilaw-tilawan sab nimo kung parat o tabang na ba ang ganiha ang katong nakuan mga sobra-sobra diri ato nang ipang lunod-lunod kay aron tubigan kay sayang pud ang lasa ni ini ato ning idugang sa tubig nga atong gihiwat so ulato na nato na siya nga maluto ato ana na siyang takloban. Okay. Hi mga bay, so mentras nagpaabot ta nga maluto to atong kanon, maghimo ta og decoration no para sa ibabaw. Slice lang ta og slide nga lemon nga mga 5 ka buok siguro. Okay, dili ibutang din niya sa tong plato. Dara kaya ning arrange na pa round and naghimo sad ko og kining bulak-bulak na I love flowers so gimo sa ko aning carrots, nag-slide lang ko sa pinakatumoy nga carrots. So mo ni na ang pinakalubot niya nga carrots. Akong himuon na ni, ako lang ni siyang kuhaan diri. Sini. Ako lang ni siyang kuhaan din niya na.
Kung sa lang akong nakuan na nahunaan ba. Lang ising kuan-kuanan. Para kuha ning opinion ni no. Yan tangan lang ning space para magporma ang bulak agay naputol bay. So butangan lang nimo siya og space. Para mamahimo na siya, ma-form na siya nga flower. Mao ni siya naputol and then muna ni siya no. Kumanlay bahala mag-imagine ana kung giunsa nako na. Kuha lang imo lang siyang hiwaon and butangan lang nimo siya space. And syempre atong pinaka-favorito nga sani ang tomato flower. Tuloy siyang hiwaon patuyok. Much better inyong gamiton nga kutsilyo kining naay gabas-gabas kay marag makapugong siya no. Nang lang diri-diretso ang inyong tuyok lang walay putol. Ang higala para ganahan po mukaon ang inyong serban. Tara na. Para nindot-nindot sa ang design. Mamay makapadani. Nindot mukaon. May mga design na and sahin usab ka na sa imong mga effort, sa imong pagpangga, sa imong mga gialagaran. Di ba? Pwede sa inyo na himon sa inyong mga pinalangga. Diya kung doon naman mga palangga. Agay. Sa ilo Then, ang pinakalasan ato lang siyang i-flat. Ako naman gitudlo ninyo sa una no, kung saan. And then, ato lang siyang sumpay-sumpayon. Sumpay lang, tuyok-tuyok. Na. Putol jud mga bay itong kuan karon na. Okay ra ni. Okay ra nga putol. Sumpay lang gyapon discard yan. Okay, tuyok. Tuyok. Tuyok-tuyok mga higala. Ito di maporma siyang bulak. Bulak sa kamatis. And then, kaning pinakalas, mani mo nga pinakakuan niya. Sanay mo na siyang mura gross no? Rosas ng kamatis. Ito na ni ibutang dire. Pinakadahon na ito ang lemon. Then, tangan na ito mga bulak-bulak kaning carrots. Suksok sa lemon. Design. Pampadani sa imong giluto. Mira. Atong design unya na atong itaod. Ay, taod. Hala mga bay, naluto na. Ato na i-transfer ang atong kanon. Dila munggo, dila ulang. Unsa ba? Ngalan ng mga pagkaon nila din So, timplado na atong pagkaon, no? Kumplito na tanan, di na may nahanglag sudan. Hinaan na tanan ang sudan, di sago na tanan. So, muna ilang mga bisyo din sila pagkaon, no? So, lami kaayo. Kumplito na siya. Munggos, ulang. Kanon. Dara. Tilawan sa ninyo, no? Kabasig matabangan mo sa timplada. Kay wala ba na ako ni asini? Kay parat naman ang toppings nga ulang. Mo tilaw-tilawan sa ninyo na yung giluto. Kung sakto na ba ang timplada para ninyo, pwede sa mo mag-add o unsay nga na ninyo ang gusto din nga mga timplada. Magic sarap baron mga magic po sila diri wala magid na no. Sigalikay ani ilahang balatian din So mo na ni. Ato na dai ning i-toppings ni atong gilain nga kuan. Diri sa tunga-tunga. Kini atong gilain kaniha na shrimp. Butang na to diri sa pinakatunga. Dayon. Okay. Bali unsa ni mura na manig-uyap ni. Mura man guna ni lagi mo unang uyap-uyap, mahukad sila ang kanon. Di sa kilid. Dayon kini mo ilahang uyap. Dayon ang ato ang design dinhi sa kilid no. Dili lang sa kilid. Lemon. Okay. Then ipatong na nato na itong tomato flower. And then ato na yung bukag mga bulak-bulak diri sa kilid. Yung bulak-bulak ano yung carrots flower. Okay. Kamo nang bahala diha. Sa ano yung pag-design nga magwapa ra tan-awan. Dayon butangan pud nato og fresh na coriander no, resto nga. Na. Then mora ni atong leksyon karong adlaw.
ang unsa ni ang ay ako ni sok sa kuan. Muna ni mga bay ang ato ang unsa ni ato ang putahe karong adlaw na ang munggos di ulang di kanon. Is mawas ang tawag ani niya dire sa kompletos yukados na kana. Muna hindi na libato akong cellphone para maporma gani. Dan salamat yung tanan kanya may Mr. Fishball ginaot ko nga doon na may nakatunan karong adlaw. Daghang salamat may papay nabuhay kanatong tanan. I love you all.